Okay, mayong buntag sa tanan, labi na sa mga naminaw karon. So welcome sa among online class diri sa IMG Financial Literacy Campaign. So unsa man ni si IMG? Ang IMG stands for International Marketing Group. So diri nagatudlo mi unsaon nga makakatunta, unsaon pagtigom, unsaon pagbuild sa atong solid financial foundation para dili ta mamroblema in terms of finances, no? Para kung inigabos sa panahon pod, inigatigulang nato, kabalapod ta unsaon na naatay retirement plan. So, isa sa ginatudlo namo diri sa IMG is kining the secret to saving and building your future, no? Taking control of your money. So, isa sa mga basic financial concept nga ginatudlo namo is kining solid financial foundation. So, dako ning tabang sa ato ano labi na sa atong finances, no? Para inig naay magkasakit, naay maospital, dili ta man problema asa ta mo kuhag pambayad sa ospital. Kung naay kwaon ni Lord, dili ta man problema kung asa ta man kuhag kwarta para panggastos og na ay mamatay. And then, kailangan din nato i-manage ang atong mga utang. So, kasagaran sa tua, dili jud makatigom pag na ay mga utang. Kaya ang mga monthly income, maadto lang jud paingon sa pagbayad sa utang. Next is, kailangan po natong emergency fund. Nga no, para in case of emergency, dili tama problema sa atong finances. No? Para in case of emergency, dili tama problema asa tamang magkuhagwarta, naiuban nga mangutang, mo na, uban, nabaon jud sa utang. So, in case of emergency, dapat naatay emergency fund. And then last, ang investment. Investment nga maghatag sa imuha o kanang dili ka mamblema para sa imong future. So, long-term investment ang atong istoryahan karon. Okay? So, before ko mag-start, magpailaila ko, ako si, isa ko sa mga CEO Marketing Director deris IMG, AWSB Green Jacket, entrepreneur, then former OFW. So, my name is Lovely Rose Kalopi Blaser. So, isa ko sa mga CEO Marketing Director deris IMG. And then, nagtrabaho po ko sa Singapore as domestic helper for 5 years. Pero, at the age of 28, so, nag-retire na ko. Wala na ko'y trabaho. Na namo na hibal Andres sa IMG. Gi-apply na mo sa among kagalingon, no? So, gi-bless po me. So, awa ng Diyos, no? Wala mi na problema karon sa among finances. Tungod kay, gi-apply na mo sa among kagalingon ang among natun-an diri sa IMG. Okay. So, unsa man jud ka importante ang financial literacy? Sumuon ning gina-share namo sa inyo ang financial literacy kay kasagaran jud karon no, ang problema jud is finances. Labi na ang mga mag-asawa, na jud uban mag-asawa nga mag-away tungod sa finances. So kailangan nato mahibal-an unsaon nato pag budget sa atong kwarta, unsaon nga ang atong kwarta nga atong gitrabahuan nga magdoble pa siya no para pag-abot sa panahon dili jud ta mamblema sa atong finances. No, so kailangan nato mahibal-an kung unsa ka importante ang financial literacy. So diri sa financial literacy naatay gitawag nga 4 P's. Kung sa government naa sila 4 P's na makatabang sa mga tao, so diri pod sa financial literacy naputay dapat mahibal-an, no? Mo ni siya ang how to prepare. So unsa ang atong i-prepare karon ug sa umaabot? And then unsaon nato pag-protect, no, sa ato ang mga kwarta, sa atong families, sa atong ang kaugalingon. And then para dili ta man problema sa atong finances pagabot sa panahon, so dapat din nato na siya i-prevent. And then unsaon po nato pag-reserve kung naa na tay mga ari-arian, no? Kay syempre hinaguan gud nato na, no, ato gina siyang gitrabahuan, so dapat nato na siya i-preserve para dili siya maadto sa laing tao or sa government in case mawala na ta diri sa kalibutan. So mao na ang 4 P's nga naa diri sa financial literacy nga dapat natong mahibal-an. Okay, most people don't plan to fail, they just fail to plan, ingon si John Beckley. So tanan man jud tanay plano sa kinabuhi, di ba? So daghan man jud nagplano nga magnegosyo, no? Pero usahay dili tanan negosyo successful. So na jud usahay ma-fail, no? And then ang giingon dire, no one plans fail, but why people fail? They fail to plan,
They have a plan but failed to take action. Na uban nga plano ng plano na ingon nga ah, magplano og negosyo ngayon ani, magplano na po negosyo ngayon ana, pero bisan isa wala nilagi actionan. They executed the plan but the plan is wrong. Naapoy uban nga nag-execute sila, nag-business gid sila dayon, gihimo nila ni ilang mga plano ngayon ani in ana, pero usahay gyud ang atong plano failed jud siya. Ang atong plano mali. So ang atong kinahanglan is education. Education with the right information will lead you to the right decision, di ba? To make a right plan and right action with the right direction will give you the right result. So ato dyan na siyang iskwilahan, ato dyan na siyang istadihan, no, para na atay right information, kasi ang right information mo'y mugiya sa imo sa right decision, no, to make a right plan and right action. So with the right direction will give you the right result. So these are the challenging future ahead of us. So maojo daw ni siya ang dapat na to paghandaan karon pa lang. So uncertain labor market, automation and powerful software continue to replace more worker. Basin mo abot ang panahon nga mamblema na ta. Unsaon basin mo abot ang panahon nga dili na sila mag-hire og tao kay automation na, no? Bisan gud magsud ta karon sa mga food sa mga fast food like sa McDonald's, di ba? Pagsulod nato nanay mga kiosk, dito na ta mag-order, magkuha sa tong mga order. So kung dati maadto ta sa cashier para mag-order ta dito, karon na sila yung mga machine. So moabot ang time basin mga machine na ang kailangan, dili na kailangan mga tao kay na sila yung mga machine, no? Automated na ang tanan, so dapat nato siya paghandaan kasi baka pag abot sa panahon mamblema ta, dili na ta makakitag trabaho. So dapat daw na siyang paghandaan karon. Next, low savings and high debt. So ang giingon diri, di ba, naatay mga kaila, kung kinsa pa to mga gagmay lang og income, mao pay mga dagkong utang. So unsaon man nila pagkatigom nga mas dako pa man ang ilang utang kaysa ilang income. So ang ilang income kulang lang pambayad sa utang, no? Ang giingon diri, some people are forced to work beyond the age 65 years old just to survive. Kay karon pa lang, bata pa lang ta, naapatay trabaho, magtigom na ta para sa atong future. Para pag-abot natog 60 years old above, dili na ta mamblema kung asa ta magkuha kwarta, no? Mao nang ang uban mga tigulang na makita ta trabaho pagihapon tungod kay unsaon na lang ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan kung dili sila magtrabaho. So karon pa lang, bata pa lang ta, natay trabaho, magtigom na ta para sa atong future. Next is high cost of education. So kailangan po nato i-prepare ang pang-educational funds sa atong mga anak para dili ta problema pag inig-college nila, puhon mag-eskwela sila, dili ta problema kung naay mga bayronon sa eskwelahan. So dapat i-prepare nato na siya kasi ang giingon diri, without proper planning and preparation it could hurt the younger generation. Mao nang uban nga namamblema jud, no, basta pang tuition nila kay wala nila gipaghandaan ang pang-education sa ilang mga anak. So karon pa lang, kabalo na ta kung unsa dapat ato ang paghandaan. Next is increasing cost of living. So karon man jud, no, pataas nang pataas jud ang mga bilihin, no, ang labi na pag moadto tag mga grocery, mag-grocery ta. Siguro ang 1,000 nato dati makapalit pag isa ka cart. Pero karon ang 1,000 nato naka-plastic na lang siya. Tungod sa mga mahal na ang mga pamaliton, no, labi na siguro kung naa kay mga anak. So kana imong 1,000 diaper lang og milk ang mapalit nato ana. So dapat pud nato na siya paghandaan kay ang inflation pataas nang pataas. So people have difficulty in saving money for their needs because of inflation. Okay, mao daw ni atong kapaingnan kung financial ignorance ta kung wala tayong nabalaan. So kini siya according siya sa survey, no? Mao ni siya ang pie graph percentage sa mga senior citizen diri sa Pilipinas. So ang giingon sa survey, ang 30% forced to work.
So daghantag makita jud no sa daplin-daplin karon nga ang mga tigulang nagtrabaho gihapon, baligi-baligya o bisag unsa no, tungod kay wala sila naka-prepare sa ilang retirement plan. Imbis na dapat nag-rest na sila mo nang ang uban sa laing nasod ang mga senior citizen jud nila dito pa travel-travel na lang. Pero sa tuad diri ang kasagaran sa mga senior citizen nagtrabaho gihapon. Kay unsaon na lang ang ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan, unsaon na lang ilang pagkaon pag-adlaw-adlaw kung dili sila mo trabaho. Noon na pa dyo'y uban ng mga lolag-lolo maopay nagbantay sa ilang mga apo. So dapat dili ta mabilong ani in the future. So karon pa lang, kabalo na taon sa atong dapat paghandaan para pag-retire na to, dili ta mamoblema asa ta manguhag kwarta. No? Next is, money siya ang pinakadako dyan. 40% dependent on children. So, diri man dyan sa tuwa sa Pilipinas, family-oriented ta. No? Kasagaran sa tuwa mo yung nga, paiskulahon ang mga anak para pag-abot sa panahon, sila na po ang musuporta sa tuwa. Okay man na siya, dili man dyan na tumatiis itong mga ginikanan. Pero, karon pa lang mag-prepare po ta. Kaya, syempre, kana itong mga anak, kabalot ang mga buutan na sila. So, suportahan yung taana nila. Pero, what if, makabana, makaasawa sila o mga ninot po og batasan, no? Basin mo abot ang panahon nga, ikaw lang po ilang awayan kay ang ilang mabana o ilang masawa, dili gusto nga suportahan ka, napagani mo ingon nga uban, wala, manggani, takapay ito ginanig inana, tapos masuportahan pag gini mo yung parents, basin mo abot ang panahon nga inana. So, karun pa lang mag-andam na ta para pang retirement na to, para pag abot sa panahon, suportaan man tao dili sa atong mga anak, okay lang at least ikaw naka-prepare na ka. Then next, 20% daw giabandon na nasa home for the aged, no? Okay siguro kung naiuban abandonahon ibutang sa home for the aged. So what if abandonahon ka ibutang lang kada sa Dublin? No, maupo na nga dapat ato jun pahandaan ang atong retirement, no? Para pagabot sa panahon, pag-agawan pa siguro ka sa imo mga anak. Kung ikaw walay anak, siguro pag-agawan po ka sa imo mga pag-amangkon. Siyempre, nanagod kay kwarta, no, pensionado na ka inigabot sa panahon. So, mas nindot yun nga pag maghanda na kakarundaan pa lang. 8% relying on pension. No, mas nindot nga na kay pension. So, mga government program like SSS, GSIS, dako na siyang tabang sa tua. Pero sure ba ka, naadyoy mo yun sa kuwa na kadakandak na mong seminar nga, na sure ba ka na kanay mong SSS, GSIS, enough ba na siya para pag-retire ni mo? Naiuban po namo na istorya no, like sa mga teacher, naiuban nga among naistorya, mingon sila nga kulang dyan daw pang maintenance lang ang SSS. So kung naatay alam, kung naakay naibalaan, nga mas madungagan ni mong pension in the future, then go for it, no? Mas dindot man dyan nang dako-dako ang atong pension in the future. Okay, money siya ang pinakanindot. Financially independent, no? Dapat mabilong ta diri sa 2% para pag-abot sa panahon, kana bang inigkatigulang na tay trabaho, no? So wala na tay problemahon kung asa ta mo kuhag kwarta, no? Pensionado na ka, as in financially independent na jud ka. Kung magkasakit ka, syempre inigkatigulang nato, diha man jud manggawas ang mga sakit-sakit. Kung magkasakit ka, wala kay problemahon asa pambayad sa ospital. Kung magpa-check up ka, bisan pagkadaadlaw ka magpa-check up, wala kay problemahon asa ka mo kuhag kwarta pambayad magpa-check up. Kung naa kay mga maintenance, wala pud kay problemahon kay naa kay pampalit sa mga maintenance nimo. Tapos pa-travel-travel na lang ka, no? Imong apo, imo na lang ilaag-laag, no? So nindot gyud ang financially independent kanang wala na jud tay problema. Siguro ang problema na lang nimo siguro in the future unsaon imo paghurot sa imong kwarta. So nindot siguro kung inana, no? So dapat mabilong ta aning 2% financially independent. O mas nindot nga madagdagan nato ang percentage aning 2%. Ta ang upat ka basic financial concept. Upat lang, basic lang ni siya. Nga financial concept ang i-share na ko sa inyo ha. Makatabang ni siya sa atong finances. Bisan isa lang ani, atong mahibal-an, dako na ni siyang tabang sa atong finances. So, unsa man ning upat? Money among ginatawag nga X-curve, abundance formula, the rule of 72, and the solid financial foundation. So, kinilang upat i-share na mo, dako na ni siyang tabang sa atong finances. So, una, ang X-curve concept. So, unsa may naa sa X-curve concept? Diri, gipakita kung unsa ang atong dapat paghandaan karon ug sa future nato. Okay, ang giingon diri, nata ginatawag nga blue line. Kanang blue line mo na ang imong money line. Ang kining red line mo na imong responsibility line. So karon bata pa ta, wala pa jud tay savings. Kay ngano, dako kayo atong mga responsibilidad sa atong family. No, kasagaran sa ato, kitay nag-provide, kitay nag-giasahan sa atong mga
pamilya na iuban ng mga breadwinner dyan sila. So, mo nang wala pa sila'y savings. Pero, in the future, dapat, pagkatigulang nato, kana imong no savings, pataaso nato na siya, mahimo ng big savings. Kanang imong dako nga responsibilidad, pababao nato na siya, mahimong no responsibilidad. Kaya siyempre, diri, sa pagkatigulang nato, wala naman tayo trabaho. So, dapat wala na siya tayo responsibilidad. Okay? So, karon mo ni atong ginaprovide sa atong family mo, ang wala pa kayo tayo savings. Kita ang nag-provide sa mga food, shelter, clothing, education, health mo nang kasagaran na apoy mga utang. So na, ang uban dili jud malikayan apay mga loans tungod kay ang uban kulang ang ilahang income. No, so dili para siya malikayan. Ang naatay ginatawag nga active income mo na imong gitrabahuan karon. You work hard for the money. Kayod ka nang kayod na pay uban gani nga na apay mga sideline para lang no matustusan jud ang mga pangangailangan sa family nila. So ang ginatawag nato nga income karon mo nang active income. Pero dapat in the future mahimo na siyang passive income. Siyempre, nagkatigulang nato, wala natin trabaho, so pwede di ay ang kwarta na ampun ang magtrabaho para sa imuha. So kung karon bata pa ta, lagsik pa ta, kaya pa nato magtrabaho, bisag unsang matrabaho pa sudlan, so muna siya na nagtrabaho ka para mo kumita ng pera. So dapat in the future, ang kwarta na po ang pagtrabaho para sa imuha. No, siyempre, dili na gud talagsik ana, tigulang na gud ta. So ang kwarta atong patrabahoon sa atoa, kabalo ba ka nga pwede ang kwarta mo trabaho, no? In the future na pagihapon na atong mga basic needs, no? Food, shelter, clothing, and then naka-emphasize ang health. Kay ngano? Inigatigulang nato mo tong akong giyon ganina nga inikatigulang nato diha na gyud manggawas ang mga sakit-sakit. So kung karon kayod ka nang kayod, daghan kay kag mga sideline para makakwarta ka, pero pag abot sa panahon wala na tayo trabaho, no, dili na tamang problema kung magkasakit ta kung naakaan ang health. And then dapat debt free, wala na kay utang para wala kayo na hunaon. Inigatigulang nimo, no, debt free as in financially independent and jud ka ana. So karon sa atong kinabuhi naputay dapat nga paghandaan. So sa life nato sa upat ka letra na if sa tunga. Ang pangutana ana, what if you die too soon and what if you live too long? So problema ba kung sayo takwaon ni Lord? Syempre wa man jud ta kabalo kung kanas takwaon ni Lord, no? So kung maaga takwaon ni Lord, what if you die too soon, mag-unsa na lang imong pamilya nga kung ikaw lang ang ilang giasahan? Labi na kung naakay mga anak na nag-eskwela, ikaw ang breadwinner sa family, mag-unsa imuhang mga anak o ang imong family kung ikaw lang giasahan nila. So ang solution ana, dapat protect your family. Have an instant money or life insurance, no? Kabalo ba ka kung unsa ka importante ang life insurance? So naami na kaila diri sa Davao nga ana siya, siya daw, product daw siya sa life insurance. Muna mukuha po siya life insurance para sa iyang anak. Kay siya, itong bata pa siya, itong namatay iyang papa, na daw siya nadawat nga life insurance. So, wala siya na problema sa iyang pang-eskwila. As in, naka-eskwila pag yun siya sa abroad. Tapos, pag abot niya mga 20 plus, nakapalit pa yun siya kotse, kinana po siya nadawat nga life insurance nga, gikabilin sa iyang papa. So, karon ikuha siya life insurance po para sa iyang kaugalingon o para po sa iyang anak. Kasi wala po daw siya kabalo kung kanos a kwaontan ni Lord, no? Siyempre, si Lord lang man jud ang may alam kano sa tanya kwaon. So, protectionan po nato tong family para kumawala man ta diri sa kalibutan, dili sila mamroblema. So, makapadayon paghihapog pa eskwela imong mga anak, imong family, dili mamroblema kung asa sila makuha o kanang kwarta nila, no? Kay tungod kay ang life insurance, mahimo na siyang income replacement nimo. And then, what if you live too long, no? Kung makalimtan po ta ni Lord, no? Matigulang na lang ta, no? Hindi, katigulang nato, dapat protection po nato itong kagalingon. Sumana kong giingon ganina, nga suportaan man tao dili sa itong mga anak, okay lang, at least na proteksyonan nato itong kagalingon. So, dapat naatay long-term healthcare o investment, no? Ang long-term healthcare mo na siya, kung magkasakit ta, ma-hospital ta, no? Magpa-check-up ta, ang long-term healthcare na para pambayad nato sa ospital, para pambayad nato sa itong pa-check-up, na kuna siya po siya ang muhatag sa ato o pampalit nato o mga maintenance sa tambal, no? Wala kay problema ho na. And then investment nga maghatag sa imuha every month og pension. Wala na kay problema ho ni katigulang jud nimo kung protection na nimo imong kaugalingon. So have long-term healthcare and investment, no? Para na sa ato akong. Dili man ta suportaan sa atong mga anak, okay lang. Kung suportaan man pud ta, okay lang pud, no? So mao na atong dapat nga i-build karon. Mao na tong dapat nga paghandaan, no?
What if you die too soon? Protect your family. Have a life insurance. If you live too long, protect yourself. Have long-term healthcare and investment that living on interest. So, muna siya ang ipakita diri sa X-curve concept. So, next, diri na punta sa the abundance formula. So, unsa may naas sa the abundance formula? Diri, tudluan ta unsaon pag-budget sa ato ang income. Ang giingon diri, ang 100% sa imong monthly income, kuwaan nato og 30%. 30%, tungaon po nato na siya. So, para asa, 10% sa tithes. No? Magbalik loob punta kay Lord. Siyempre, ginabless ta everyday ni Lord. Labi na sa mga pandemic, no? So, blessed ta karon tungod kay healthy ta, kaoban ang atong family. So, magbalik loob ta kay Lord. 10% lang, tithes nato. Dili man po sa simbahan lang ta muhatag, no? Og tithes, pwede po ta maghatag sa mga taong nanginahanglan. Labi na sa mga walang-wala. So, part po na siya sa tithes. And then, 20% for your savings and investment para sa future ni mo. Oh, 20% lang, imo lang na siyang isave para sa imong future. Ug ang nabilin nga 70% nga expenses, so na bahala na kaana, every month hotdo nimo lang 70%, okay lang. At least 10% nakahatag ka na kay Lord, 20% kabutang na ka sa imong investment, no? Kanang 70% nimo okay lang yan, hotdo nimo na siya every month, no? Kanang 70% pwede nimo pud nimo siya tungaon. 50% para sa mga panginahanglan sa responsibilidad nimo sa imong family, and then 20% para sa imong kaugalingon, no? Ana lang na siya. So, ang ato lang jaw na siya, ang at sa pag-budget nato dapat 10 20 70. 10% sa tithes, 20% for your savings and investment, and then 70% sa expenses. So, kung i-prioritize lang jaw nato ang pag-ipon, no, mo ni siya. Kung nakay monthly income nga 15,000, kuhaon na to ang 20%, di ba? Ganina, 20% lang sa imong savings and investment, okay? 20% sa imong monthly income na 15,000 is 3,000. So, kung isave din mo na siya, every month, naka-yearly savings na 36,000. So, tapos, kung ginasave din mo siya, tanawa. Every year, naka-36,000, 36,000, 36,000, pag-abot sa 30th year, na naka-million. No? Naragyo na sa imong kagalingon ang pagdisiplina sa imong kagalingon nga mag-save ka. I-priority nimo ang savings to tanawa. 3,000 lang every month, no? Kung edad nimo karon 30 years old, pag edad nimo 60 years old, na nakay 1 million. Okay, naiuban mo yun nga, ay, lisuda po magtigong, uy, kaya ang ako ganing income, kulang ramang gani sa kuan, asang gipanginahanglan sa akong family, kulang ra kayo, kini siya. Kini siya, akong ipakita sa inyo, kung ikaw, hilig ka ani, soft drinks, no? Hilig ka sa soft drinks. So, ang kosta na niya, 25 pesos per can. So, kung nakahurot kag soft drinks, 2 cans per day, tanawa ang imuhang nagasto every month, 1.5. Tapos, ang annual cost ni mo, 18,000 every year. O, diba? Dako day mo nagasto every year sa soft drinks pa lang. Kung ikaw mahilig sa coffee, 20 pesos per cup. Tapos nakahurot ka 3 cups per day, buntag udto hapon na po iba no gabi. So ang monthly cost nimo is 18. Pila ang imuhang nagasto every year? 21,000. No, dako ang imong nagasto di ay 21,000 every year. Sa mga kalalakihan, kung mahilig mo manigarilyo, hilig mo inom sa beer, oh, 80 pesos per pack. Tapos nakahurot ka kada adlaw og 2 pack per day. Ang monthly nimo nga nagasto 48. Ang annual cost nimo 57,000. O di ba? Kadako kung i-save lang siguro nato na siya, dako na jud atong na-save, no? So, lotto tickets, 20 pesos per ticket. So, 2 tickets per day. So, monthly cost mo is 12, annual cost mo is 14,000. O, mga kuan, mahilig sa mga magpa load, no? Kung dili naman kinahanglan, i-save na lang siguro nato, no? Tanawa. Kung 1,000 ang every month nimo nga cost, ang annual cost nimo is 12,000. Kini mahilig ka mag kaon-kaon sa gawas, no? Mag gimmick. So every week nakay 1,000 nga magasto. Okay, ang monthly cost nimo is 4,000. So pila imong annual cost? 48,000. So kung dili naman kinahanglan nga mag gimmick ka, hindi naman kinahanglan nga mag every week jud ka mukhaon sa gawas para dili ka makagasto jud og dako, so himuan lang sigurong every month, no? And then kini sa mga kababaihan, ang mga kulot magpa-straight, ang mga straight magpa-kulot, tapos every month pa jud ka mo parlor tanawa. Monthly cost nimo is 2,000. Annual cost nimo is 24,000. So siguro kung i-save nato, no, wala man ko niingon nga i-stop jud nimo na siya. So siguro gipakita lang diri ba nga kung
itigo mo lang gini mo siguro siya, dako-dako siya, no? Kaysa ato ang gastuon. So, diri, humanata sa abundance formula. Diri na punta sa ikatulo, the rule of 72. Unsay naa sa the rule of 72? So, diri sa the rule of 72, ipakita diri kung kanus-a magdubli ang atong kwarta. No? Mogay ingon nila nga, wala joy overnight success. Walay mudubli ang kwarta after a few months, wala inana. So, kini siya, diri na ito mahibalaan kanus-a magtubo ang atong kwarta. So, ingon ni siya, muna siya ang formula ni Albert Einstein. Ang ingon niya, ang rule of 72, 72 daw, i-divide mo lang sa annual interest rate na ihatag sa company. So, the difference is the number of years, double your money. So, diri na ito may balaan, pila ka years usa magdobli ang atong kwarta. Okay, example, nakay ni balaan nga 4%. Tapos, gamito na ito ang formula ni Albert Einstein. So, 72, i-divide lang nimo sa 4 equals 18. So, meaning, every 18 years magdobli ang imuhang kwarta kung mag-invest ka sa 4%. So, example, sa edad ni mga 29 years old, nagbutang ka og 100,000. Okay, magbutang ka og 100,000 sa 4% para pang retirement nimo. So, imo na siyang gipatulog sa 4%. So, after kaduha lang siya nagdoble, no? Kay every 18 years lang man siya magdoble. So pag edad ni mag 65 years old, 400,000 lang imong kwarta. Tama na ba na siya pang retirement? Kulang na kulang. Okay. So next, naa kay nahibal-an 8%. So kasagaran sa mga co-op, 8% ang ilang gihatag. So every year 8%, no? And then gamita na to og rule of 72 ni Albert Einstein. So 72 divided by 8 equals 9. So meaning every 9 years magdoble imong kwarta. So sa edad ni mo nga 29 years old, diri ka nagbutang sa 8% para pang retirement nimo. Nagbutang ka og 100,000. So every 9 years nagdoble imong kwarta. Pag edad ni mog 65 years old, naa kay 1.6 million. So tama na ba na siya para pang retirement? So nay uban ni ingon nga tama na siya kay million, pero kaunon lang gihapon na siya sa inflation. What if nakay nahibal-an nga 12%? So, di ba? Nabakay nahibal-an nga 12%, pero dili na siya 12% every month, ha? Every year. So, wala dyan mga company nga maghatag sa imong every month nga tubo. No, labi na sa mga stock market, labi na sa mga mutual funds, wala joy every month nga maghatag og tubo. So, kung ikaw mag-invest, dapat jud nimo na siya istudihan. No, wala jud na siya overnight success nga diha-diha dayon ma magtubo ang imong kwarta. Okay? Kung nakay ni balang 12%, gamitan na itong rule of 72 ni Albert Einstein. So, 72 divided by 12 equals 6. So, meaning every 6 years nagdoble ang imong kwarta. So, sa edad ni mga 29, ibutang ni mo diri sa 12% ang imong 100,000 para pang retirement ni mo. So, every 6 years ha, nagdoble imong kwarta, tanawa. Pag edad ni mong 65 years old, nanakay 6.4 million. O, di ba? Mas dako ang imuhang pang-retirement, mas dako ang imuhang makuha ng kwarta, inig-retire ni mo. So, 4% to 8%, pila siya? 4 times. 8% to 12%, 16 times. Di ba? So, dapat lang dyan nato na siya istudihan, no? Dapat dyan nato, so, taon, kung asa gyud dapat mag-invest, wala joy overnight success, wala joy mabilisan na paglago ng pera. So mo na siya ang the rule of 72 ni Albert Einstein. Kini siya. Example, kung kaya nimo mag-invest 1,000 every month, ibutang nimo sa 12%, tanawa. Then after 30 years, 3.5 million o 1,000 lang imo gina-save, no? Moga ito giingon ganina, adugaya oy sa 30 years, wala lagi mabilisan na paglago ng pera, no? It takes time, years na lumago ang pera, no? Labi na pag legit siya. Okay. Example, kaya nimo 2,000, ibutang nimo sa 12%, 15 years pa lang o million na. 20 years, almost 2 million. 30 years, 7 million. Diba? Kung kaya nimo 3,000, ibutang nimo sa 12%, 13 years pa lang 1.1 million na siya. 15 years 1.5 million, 20 years almost 3 million na siya. 30 years 10.5 million. O diba, kung kaya naman nimo 5,000, 7,000, or what if kaya nimo 10,000? 10 years pa lang 2 million na siya. 13 years 3.7 million, 15 years 5 million, 20 years, no? Almost 10 million na siya. 30 years, 35 million. So, kung edad ni mo nga karon, 30 years old ka, kaya ni mo mag-save 10,000 every month.
So 30 years old, 35 million. So milyonaryo na ka kung i-save lang jud nimo sa tama, kung i-invest lang jud nimo sa tama, no? So maigingon diri mag-invest tuloy-tuloy, money cost averaging, get rich slowly. So kung ikaw na kay 15,000 monthly income nimo, tong akong example ganina, 20% of your monthly income is 3,000. Ang yearly savings nimo 36,000. Kana imong yearly savings ibutang nimo sa 1% in 30 years 1.2 million. So wala man ko ningon nga ayaw mo pagbutang sa bangko. Okay man sa bangko, safe man pud siya. Pero kung gusto ka pang retirement jud nimo, didto ka sa naay tubo. So mag-invest ka. So example, ibutang nimo sa 12% in 30 years 10.5 million siya. O di ba? Pwedeng-pwede na pang retirement nato. Okay, next. Okay. Katunggingon ako ganina kung hilig ka sa soft drinks, coffee, sa mga kalalakihan, mahilig ba ni garilyo, inom og beer, lotto tickets, extra phone bills, eat out gimmicks, sa mga babaeng mahilig magpa-parlor every month, tanawa. Kung ato lang na siyang i-save ka ng inyong mga annual cost, ninyo nga 18,000 sa soft drinks, i-save din mo na siya sa 12% in 20 years, milyonaryo ka na. O diba? Soft drinks pa lang in 20 years, ibutang na mas 12%, 1.5 million. Coffee, 1.8 million. Cigarettes and beer, 4.8 million. Tanawa, unsa kadako, no? And then lotto tickets, 1.2 million. Kana imong ginataya dihag lotto, siguro kung isave ni mo na, milyonaryo ka, no? Walang talo. So, mahilig sa extra phone bills, no? Kung dili naman kailangan, o nga magbalod, kung dili naman siya importante, tanawa kung i-save ni mo, million siya in 20 years. So, mahilig kumain sa labas, no? 4 million siya. And then sa mga babae na mahilig magpa-parlor, naasya'y 2 million in 20 years pag ibutang niya sa 12%. So, asa ka mag-spend or mag-invest? O, diba? Okay, diri na ta sa last. The solid financial foundation ang pinaka-importante sa tanan, no? Kung mabuild nimo ni mo solid financial foundation, dili jud ka mamblema sa imong finances. Dili jud ka mamblema kung asa ka mong kuwag kwarta in case na emergency. Okay? So ang pag-build sa solid financial foundation, unahon nato ang healthcare. Nganong healthcare man, mojo na siya ang pinaka-pundasyon. Kay kasagaran sa atua, naay mga investment, naay mga tinigom, pero walay healthcare, pag-abot sa panahon, naay magkasakit, in just one click, hurot jud na imong tinigom. Labi na kung naakay mga kuano mga yuta, mabaligya gyud nagbarato na imuhang mga yuta dira akong wala kay healthcare pag naay ma ospital. Labi na pong mga seryoso ang mga sakit, no? So kailangan jud natog healthcare una ang pundasyon para wala tay problema. Kung naamay magkasakit, wala tay problema kung asa ta mo pagpambayad sa ospital, no? Kung naajoy ma tambal nga pamaliton, ang healthcare na nimo ang bahala ana. So dapat na kay long term, napod kay short term. So nganong kailangan, no, ang healthcare diri nato may balaan. Yan. So natay klase-klasing kinds of healthcare. So una natay gitawag nga employment productive years, mo ni siyang karon nagtrabaho ta, natay libre nga healthcare sa atong company, no, sa mga abroad na sila ay libre nga healthcare kung magkasakit sila, covered sila sa ilang employer. So wala sila hunahunaon kung magkasakit sila. And then during productive years, kung nakadiri sa Pilipinas, mo ni sila ang mga healthcare ang maghatag og short-term healthcare sa company. Kung nagtrabaho karon sa company ninyo, mo ni sila ang mga company nga healthcare nagahatag og short-term healthcare. Pero kana sila dili guaranteed renewal. So not guaranteed renewal kay kung wala na kadia sa company nimo, dili nimo na siya madala. Kung wala na kadia sa company nimo, dili na pud ka cover sa free healthcare nga ihatag sa imo ang company or employer. Okay, napunta yung ginatawag nga senior healthcare. Mo ni siya kanang wala na kay trabaho, in-retire nimo unproductive years. So kana siya kailangan nato sa atong kaugalingon. You have to get it for yourself. Bakit? Kay ini katigulang nato diha na jud manggawas ang mga sakit-sakit. So naatay gitawag nga senior healthcare. And then naputa gitawag nga healthcare nga cover ka karon hantud mag-edad ka og 100 years old. Mo nang ginatawag nato og long-term healthcare, no? Gikan karon hantud unproductive years, covered gihapon ka. So naatay Kaiser International Health Group. So guaranteed renewal siya. So healthcare, HMO with health savings account and fixed premium.
Okay, so let's watch this. By tradition, the Filipinos maintain strong family ties. But it's this same tradition that prompted more than 50% of Filipino senior citizens to rely solely on their children and relatives for support in their old age. You can follow the same path, or you can choose to proceed in another way, a better way, the Kaiser way. And what is the Kaiser way? Financial independence, especially in your retirement years, when you'll really need medical attention and support. Other HMOs serve group and individual accounts. Kaiser International Health Group focuses on your long-term health needs. How? Kaiser uniquely provides for a second layer of HMO coverage, which gives members the option to utilize it or not. You can use it if you have to, but if you stay healthy, Kaiser International Health Group will reward you with the financial independence you deserve in your senior years. Simple, worry-free, effective. Why? Because Kaiser cares. Kaiser International Health Group, the first name in healthcare. Okay, so muna ang Kaiser International Health Group, the first name in healthcare. Okay, ang Kaiser, naa ni siya upat nga gidala. So, pwede siya short-term healthcare, naa siya long-term healthcare, naa siya free na life insurance, and then savings and investment. So, muna siyang upat ka cornerstone nga naa sa Kaiser International Health Group. So, muna itong una-unaon nga nung kinahanglan medyo na tumukuhag healthcare. So, una, medical cost double every 5 to 7 years, diba? So, mas mo mahal pag yun siya after 5 to 7 years. And then, a lot of sick people die not because there is no medicine but because of no money. So, kasagaran dyan, no? Daghan tagkainain, ana. So, problema dyan pag naay magkasakit. Pag wala kay kwarta, talaga. And then, you cannot bring with you the healthcare benefits provided by your company when you retire or resign. So, kanang limang libre na healthcare karon nga lihatag sa inyong company o sa inyong mga empleyado, employer, dili ni mo na madala, inig-retire ni mo o wala nakadira sa company. And traditional healthcare company that covers ages 61 and up. So, katong ganina nga, ipakita na ko nga mga healthcare, dili to siya mo cover sa edad niya 61 and up, hantud 60 years old lang jud siya. And then, most people rely on their children or sell properties or borrow money for their medical needs during retirement. So, mogyud na ang uban, magsalig lang sa mga anak, no? Tapos, muna ang mga anak, magka-utang-utang lang po tungod kay pag-retire na to, wala na to ng paghandaan, wala tayong healthcare, inigkatigulang na to. And then, ang uban, di ba, no? Ang mga ari-arian, ang mga naipundar, sayang kaayo kay mabaligya, tungod lang kay walay pambayad sa ospital. Ang kapait pa, kay mabaligya ni mo siya sa murang halaga, kay kinahanglan magunin mo. And then, ang uban, magkabuang-buang pa o pangita o kwarta, no? Mangutang sa mga kuan. Ang problema, kung naikaw tangan o wala, so, basta kung problema siya. And then, in kine, majority of personal bankruptcy is due to medical crisis. So, daghan jod, daghay uban nga, daghay dato, inigsulod sa ospital, daghan kay kwarta, inigawas, pobre na. So, sayang kayo mga natigom nimo kung wala jud tay healthcare. Mga naipundar nimo, mabaligya lang na siya, mabaligya sa murang halaga pag naay magkasakit tas problema ta pambayad sa ospital mo. Nang kailangan jud nato na atay healthcare. Okay, next, sunod sa healthcare, kailangan po nato protection. Mo na siyang ginatawag nato og life insurance. Unsa ka importante ang life insurance? So, mo ni siya, you need life insurance to protect your family if you die too soon. So, ganina gipakita na ako sa X-curve concept kung unsa kahalaga nga nung naatay kailangan ta og life insurance kung maaga ta kunin ni Lord. So kailangan nato protection na ang atong family to replace your income, no? Kung ikaw lang ang nagahatag nagasuporta sa imong family karon, mo pud na imong hatag mo replace sa imong income ang ginahatag sa ilaha ang life insurance. And then to finance your children's education, kung napakay mga anak ang gipaeskwela, kailangan pud nimo og life insurance para bisan wala nakadiri sa kalibutan, makapadayon gihapon sila sa ilang pag-eskwela. So, to pay state tax, and then as instant money for your family, of course, instant money siya, kay agad-agad makuha dayon ang life insurance. And then, to pay off debts. No? Kung naatay life insurance, dili na mamroblema ang mga nabilin kung asa sila makuha pambayad sa utang.
Kung mawala ta nanay life insurance, makabayad sila sa imuhang mga utang nga nahibilin. So wala na problema ang family in case kwaon ta ni Lord og sayo. And then, two ways to compute how much do we need in life insurance. Natin ginatawag na income replacement, assuming you don't have responsibilities. Dime method, assuming you are a breadwinner, you have debts to pay, children to send to school, o uban pa. Okay, unsa man ang income replacement kini siya. Sa pagkuha sa income replacement, kung ano to itong annual income, i-times 10 ni mo. Okay, example, kung naka 20,000 nga monthly income, i-times 12 ni mo na siya pila. 240,000 mo na imong annual income. I-times 10 lang ni mo. So, mo na siyang 2.4 million. Mo ni ang imong kailangan para magtrabaho na sa imuha. No money needed to work for you, ang kanang 2.4 million. So, kung naka 2.4 million, ibutang na nato siya sa 10%. Every year, maghatag na si Mog 240,000. So, mo nang living on interest. So, 240,000 every year ang mahatag anang 2.4 million. And then, kung gusto ka i-monthly siya, o divide lang mo siya sa 12 para monthly. O, di ba? Pila. Kung pila yung monthly income, maupunay dapat nga monthly income replacement ni mo. No? Kuha lang siya. And then, next, the method. Hypothetical example. Ayan. Example, nakay half million nga utang. Then income replacement nimo 2.4 million. Nakay mga babayarin na 1 million. Education sa imong mga anak 2 million. Pila ang kailangan nimo ng protection? 5.9 million. No, mo na itong kailangan nga protection. Ang giingon dere, if you love yourself and your family, go and get yourself protected. Protektahan muna natin sarili natin, no? And then yung family din natin. So, ang Manila Bangers Life, napod siya upat ka cornerstone. So, safety, protection, tax advantage, and of course, napod siya growth. Okay. So, muna siya example sa Manila Bangers Life. Og na mo yung mga pangutana, pwede mo mag-PM na mo. Pwede mo mangutana dyan sa mga nag-send sa inyo haaning video. Okay, so next is debt management. Kailangan po nato i-ano po ato mga utang, of course. Kay ang imuhang monthly income, dili jud ka makatigong og naa kay utang. Kay kana imuhang sweldo karon, imong income monthly, maadturag yun na pambayad sa imong mga utang, no? Mo na kasagaran, dili pud ka makasave, dili ka makatigong tungod kang imuhang mga utang mo ay unahon. So, kailangan wala jud tay utang para makatigong ta. Ano kung naaman tay mga utang, dapat hinahinayan na po nato siya bayad, no? Para dilita forever na ay utang. Okay, na ay ginatawag nga bad debts o good debts. O sa maning bad debts? Naba mo yung mga kailang nga mangutang lang para pang handa sa birthday, para pang handa sa fiesta, no? Pagkahuman, dagan kay gipakaon, pagkahuman kay ini ko man sa fiesta, ini ko man sa mga birthday, nga, asa ka mangitag pambayad sa imuhang giutang, no? Nasayang lang. So, kung dili naman siya, afford naman talaga, kung dili naman po siya kailangan, ayaw na lang good pangutang, no? Kung wala may padtuan. So, sayang lang ang kwarta. Kung dili naman siya kaya talaga, ayaw na lang pugsa. So, napot ay gitawag ng good debts. Kining good debts, example, ani niya, mangutang ka, pero imong inegosyo. Oh, di ba kay kana imong utang, imong ginegosyo, maghatag sa imong income. So wala na kay problemahon asa ka makuha pambayad sa imong utang, kay mohatag mag-income to imong giutang. So mo na siya gitawag og good debts. Okay, ang gayon diri, dapat eliminate ang bad debts. Kay ngano? Debt can turn into a disease. It could control your life, diminish your happiness, and limit your freedom. No? Basta naatay utang, labinaw ka nang kuan, nata sa balay, tapos kung gusto ka mo laag-laag, so naay time nga dili na lang ka gusto mo gawas sa inyong balay, kay basin matagbuan nimo ang kantong imong nautangan, paninglo na pud ka, so limit your freedom talaga. So, diminish your happiness, dili na ka makagawas-gawas, dili na ka makashopping-shopping, tungod kay naglikay na ka sa imong giutangan. So, no, eliminate bad debts, Jud. Okay, so naanapunta ng emergency fund. Nga nung kailangan natong emergency fund? Kay kung naa kay mga tigum karon in case of emergency, para naapod kay makuot. So, nga nung kinahanglan mo natong emergency fund? So, mga ni mga senaryo. Una, loss of job. No, naway usahay pinakalit, mawad ang judag trabaho, na pinakalit, tastap ka sa imong trabaho, unsaon na lang, mangita na po kaglaing trabaho, tapos usahay madugayan pa kapangitag trabaho. So, kung naka-emergency fund, tapos mawad ang kagtrabaho,
at least na kay makuot. So pila ka months man usa ka makakitag laing trabaho, at least dili ka mamblema pag-comply sa mga requirements sa imong bag-ong trabahuan. So na kay kwarta nga magamit para pag-comply sa mga requirements, no? Maabtan mag 2 months nga wala kay trabaho, okay lang kay naka emergency fund. Good for 2 months, good for 3 months, bisan wala kay trabaho, makasustain gihapon, no? And then next, emergency hospitalization. Kung naay ma-hospital, naay magkasakit, no? Kung naka emergency fund, dili pud ka problema, no? In case of emergency, naadyod tay emergency fund dapat. Then calamity, na yung mga bagyo, labi na karong pandemic, no? Kung naatay emergency fund, dili ta magsalig sa mga ayuda sa government. Hatagan man tag-ayuda o dili, okay lang kay ikaw naka-prepare na ka, no? Muabot magpila ka bulan ang lockdown, pila ka bulan ang problema nato diri sa kuan atong gisagubang karon, so dili ta mamblema kay naatay emergency fund. So dili ta magsalig sa mga ayuda sa government, no? And then next, major home repairs, no? Ayan, so kailangan po natong emergency fund para sa inana. Okay, so having emergency fund of about 3 to 6 months of your total expenses will free you from financial stress. So kailangan dyan nato og emergency fund, 3 to 6 months. So start by saving at least 1,000 every month. So start na takaroon, mag-save na tag 1,000 every month para mahantod nga mabuo nato ang 3 to 6 months nga total expenses nato. Okay, so last is investment. Nganong naaman sa last ang investment? So kung kasagaran man gyud sa tuwa karon ang atong nahibaon nga mga investment is solid investment like sa mga lupa, mainana, no, magpatukod og balay, magpalit og kotse, no, kung naatay mga inana nga mga investment nga ginatawag nato, so kailangan jud nato og i-build jud nato ni atong pundasyon muna from bottom to top. So unahan jud nato ang healthcare. Kay og naka na mga sakyanan, mga yuta, balay, so kana gyud kung naay magkasakit, labi na seryoso nga sakit, no, ma-hospital, tapos wala kay healthcare, nako, kanang imong mga investment kinana, mabaligya gyud nimo na siya, no? Para ma-proteksyonan po nimo na imong mga investment, dapat yun na kay healthcare. Unahon yun nimo na yung healthcare nimo para ma-proteksyonan nimo ang imong mga investment. So, unsa ang investment nga kailangan nato ma-ibawaan? So, muna siya ang mga long-term investment. So, sa pag-invest nato, kailangan yun nato ni siya sutaon. So, why? Kailangan nato muta na why we need to invest. Tapos, asa ta mag-invest o unsaon pag-invest. So, maudyo na kasagaran nga, ipangutana nato. So, why we need to invest? Of course, to overcome the inflation. Diba? So, mag-invest ta para maano ta nato mga inflation and then to achieve our goal. So, kana kailangan po nato mag-invest kung naakay mga goals sa kinabuhi o para asa ang imong gi-invest. Okay? So, unsan mga goal nato? Una, healthcare. Dapat i-goal po nato na siya. Kay mo ginaingon ganina, major bankruptcy dyan nato ang mga medical crisis. So, kailangan nato naatay para sa atong healthcare. And then next, educational fund sa atong mga anak. Of course, i-goal po nato na siya para pag-abot college sa atong mga anak, dili ta mamblema. Asa ta mo kuwag pambayad pang tuition nila. And then, kini, balay, no? Kailangan po nato i-goal, mag-invest lang sa unsa ta, magtigum ta, no, para makuha nato atong dream house, mga dream house. And then dream car, okay? And last is ito, napasyay vacation. So of course, 'di ba? Kailangan nato mga bakasyon. So kung stress na ka sa imong work, kailangan po nato bakasyon. Pero naapod ba ako yung mga nakuan nga magbakasyon sila, mag-travel sila sa laing nasod tapos ang ila din gi-travel ilang gilon, o di ba? Happy tood ka, maka-adto ka sa laing lugar, pero inigbalik nimo after nimo sa imong vacation, problema na pud ka sa imong gilon, asa ka makuha pambayad sa imong gilon. So, dapat i-goal nato na siya para pag-abot sa panahon, gusto ka magbakasyon, okay na, wala na kay problema ho no na ang imong investment para pang bakasyon. And then last is retirement. So, ang inyong diri, invest with purpose. Dapat kung mag-invest ka, dapat hunahunaon gini mo para asa na siya. So, dapat nato i-invest, mag-invest po ta para sa atong retirement. Okay.
So where do we invest? So, na ay mga company mo ni siya ang top 10 big companies diri sa Pilipinas, no? Kaila man jud ta ni BBDO, BPI, Universal Robena Corporation, Ayala, Aboitiz, Ayala Land, SM Prime Holdings, SM Investment Corporation PLDT, GG Summit Holding Incorporated, 'di ba? Kaila tana mo na siya ang top 10 big companies diri sa Pilipinas. So dira ta mag-invest, no? Mga legit siya. So how to invest? Two ways of investing in the Philippine stock market. So natay gitawag nga direct stock, napod tay gitawag nga indirect or ang mutual fund. So sa direct stocks, pwede ka mag-invest sa direct stocks kung kabalo lang jud ka, no, sa stock market. So kung kabalo ka dira, kailangan jud nga ikaw ang mag-manage, dapat jud naa jud kay tamang kaalaman dira, kay dili basta-basta ang mag-invest sa stock market. Diri naman sa indirect, kung gusto ka mag-invest pod, kung wala pa kay alam sa mga stock market, pwede ka diri sa mutual funds. Kay ang sa mutual funds na ay fund manager na sila na bahala mag-allocate sa imong kwarta, mag-invest sa imong kwarta kung asa dapat i-invest ng mga company. So diri na atay mutual fund company na Rampur, Soldivo Funds, Philiquity, Atram, Fami, Sun Life Asset Management. So dira ang mga partner ni IMG nga mga mutual funds company. So kung wala pa kay alay fund manager na ay driver nga mag-allocate sa imong kwarta. So inana na siya. So pero gusto ka naman po sa direct stocks sa stock market, okay lang po, pero dapat ni mo na siya iskwilahan. Okay, example, sa direct stock, kailaman siya tanan ng Jollibee. So, noong 1997, 27 pesos per share siya. Inani lang siya kasi yun i-compute. So, 1997, 27 pesos. Tapos, 2017, 2018, niabot siya 280 per share ang Jollibee. Okay? Pero karon mas nimbaba siya tungod sa pandemic. So, mas nindot mag-invest ka kung mura pa kay mas daghan kag share nga mapalit. So example ani, kung kadtong 1997 nag-invest kag 100,000 sa Jollibee noong 2017, inani lang siya nga pag-compute para madali. 1997 na kay 100,000 gipalit nimo 27 per share sa Jollibee. So pila imong napalit nga shares na kay 3,703 nga shares. So karong pagka 2017, after 20 years imo na siyang gibaligya. So ang imong 3,703 nga shares nga napalit nung 1997, tapos 2017 tag 250 per share na siya, i-times lang nimo pila ang imong kwarta. So na kay 925,000 pesos 750. Okay? So pila man imong na-gain? So naa kay 825,750 pesos, no? So muna siya long term, then dugay siya pero legit, no? Kay gingon ako ganina, walang mabilisan na paglago ng pera. So example naman sa mutual funds, kini siya na atay Rampur, na Soldivo, na Philiquity, Atram, Sun Life, Fami, Philam Asset Management Incorporated. So muna siya ang mga partner ni IMG nga mga mutual funds company. So example sa Philiquity, noong 1997, na tagpiso lang ang per share. O, di ba? Barato ra kayo. Pagka 2017, tag 14 na ang per share. Kung 1997, nagbutang kag 100,000, pila imong na-gain? Na kay 4 million. O, di ba? Kadako. So, dapat long-term jud siya. Kay mas makita nimo kung unsa kadako ang matubo sa imong kwarta kapag long-term siya. Kini siya 20 years jud siya. No, iniyagikuha ang iyahang kwarta. So ana lang siya kasi yun para dili ta maglibog kung unsa unsaon pagkuha, unsaon nga maka mag-interest ang atong kwarta sa indirect o sa direct stocks. Okay? So sa pag-build sa solid financial foundation nato, kung i-build jud nato ni siya, build it strong jud siya. Unahon jud natong healthcare, next protection, debt management, emergency fund, and investment. Kung ma-build din mo ni siya, for sure, wala na jud kay problemahon sa imuhang finances, no? Karon ug sa future nato. So, dapat jud nato i-build ang atong solid financial foundation. So, ang giingon diri ni Rex Mendoza, you don't have the right to invest unless you are properly protected. So, dapat protektado una ka o sa kang mag-invest. Okay. Protection must be in order. Dapat natay health, life, asset, and then the final expenses. So that's the four basic financial concepts. So unta no, nasabta nato kung feeling nimo makatabang sa imuha, i-apply nato sa tungkogalingon. Kay kami jod kaloyan sa Ginoo,
wala jud mi na problema sa finances tungod kay tanan mo na ibal-an diri amo jud gi-apply. So wala man puy mali, no, kay tungod parang puni sa atoa, para sa atoang family o para sa atong future. So unta kung nakatabang sa amoa, makatabang pud sa inyo ha. Okay, padayon ta kung diri sa ING. Ingon diri, education without application is just entertainment. So, kung feeling jud nimo makatabang sa imo ha, i-apply nato, no? Wala may mawala kung i-apply nato ni makatabang pa sa imo ha, labi na sa finances nato. So, ang IMG, ang mission namo is helping them to build their wealth for themselves and for other families. How? Okay? By bringing the education and provide financial industry that you need it. Kung unsa it kine? Pag once member ka ni IMG, so tanan namo na tanan ako na share ganina about sa mga financial concept, no, dili na ta mag-adto sa lain, no, dili na ta mong problema asa ta mo kuha atong mga gipang ingon nako ganina. So ang IMG makatabang sa inyo ha, one stop shop na ang IMG. So pag once member ka ni IMG, ang IMG manggood is a membership platform. Pag once member ka ni IMG, maka-access na kaani mga partner ni IMG. Okay, sa healthcare natay Kaiser International Health Group. Sa life insurance, natin Manila Bankers Life and Fidelity Life. Under the investment, natin Rampers, Soldivo, Atram, Philam Asset, Philiquity, Sun Life Management Fami, Sun Life Financial Fami, and My Trade. Sa real estate man, natin is SMBC, Ayala, DMC, iVista, and Heaven of Infinity. Sa general insurance, natin Maa, Mapri, Moni sila ang mga partner nato sa IMG. And then allied services, APS, Everest Memorial Service, Kaiser Medical Center, Ozone, RFP, Delos Reyes Optical, IMG Auto Program, and the newest partner of IMG, ang Palawan Express Padala. So, Moni siya tanan ang partner ni IMG. So, pag once member ka ni IMG, maka-access ka tanan, ana. Kini siya, natay top 35 membership benefits. So, pag once member ka ni IMG, nakay 35 ka benefits na pwede ma-avail. So, una, natay mga free ebook, di ba? Dapat diri invest muna po tag-learnings. So, learnings mo, gaitong gingon ako ganina nga, tanan, giapila na mo ang mga seminar, naminaw dyan mi diri sa IMG, so tanan na mo na ibalaan, giapply na mo sa mga galingon, ugmo na siya ang pagbasa sa mga book, pagtanaw sa mga, about sa mga videos, talaga about sa finances, so makatabang na siya sa tuwa. So, nami, financial education, ay free ebook about sa The Secret to Saving and Building Your Future. So, next, napunta tayo free ebook sa mga financial workbook, no? Kining mga financial workshop unsay naaana nila. So mo ni siya, mga financial workshop unlimited pud ni pud ni siya no nga mga learning. So makabalo pud ka diri sa IMG. Kung moingon ka nga dili pa ka maka-save, dili pa ka maka-start og tingog tungod kay kulang pang imong income. So diri sa workshop na makatabang sa imo ha, diri tabangan ka, diri makabalo ka unsaon pag-increase imong cash flow, labi na no sa mga may utang. So makabalo pud ka diri sa debt management, no, makabalo ka unsaon nga makawala pud ka sa utang. And then building a strong financial foundation and proper protection, mo pud na siya ang workshop 2. Napud tay building wealth asset accumulation, mo na siyang workshop 3. Ang workshop 4 natay retirement planning and wealth preservation. And the last is building a business in the financial industry. Of course, diri makabalo pud ta unsaon nga ma-build nato ang business sa financial industry. Mo na siya ang mga free na workshop na pwede natong maatinan unlimited diri sa IMG. So learnings jud muna. So naputay benefit number 8, 'di ba? Free financial check-up. So 'di ba kung kita may mga sakit-sakit, natay maramdaman mga sakit sa katawan natin, so asat adto sa mga doktor magpa-check up, pero diri because nata sa financial industry, kung ikaw na sakit sa bulsa, so naputay mga free financial check-up diri sa IMG. So libre lang na siya. And then Associate Financial Planner Certification Program, maka-discount pud ta kung gusto kamo kuha ana. Kini siya, pag once member ka ni IMG, automatic na kay 100,000 personal accident insurance. Tapos, pwede pa na siya mahimong 300,000. Take note ha, every year, libre na siya. No, na kay protection. Asa ka anang pagpa-member ni mo agad-agad na kay 100,000 na personal accident insurance, no? Pwede pa siya maabot hantod 300,000. So, mahibalani mo na siya pag member na ka ni IMG. And then another, Fidelity Life, muhatag po ni cash, 50,000. Once na may tabo sa ato, ang atong family, makadawat og 50,000 nga cash
sa Fidelity Life. Pag once member ka ni IMG, dagdag lang ka 500 pesos. Take note, 500 pesos only na nakay 50,000 na life insurance. And then, dili ka every month magbayad. Kundili, every year, 700 pesos lang every year, no? Dili siya pareha sa uban nga, every month ka magbayad, kini 700 pesos lang every year. O diba, asa ka na 50,000 cash pa ang madawat sa imuhang family pag once na ay mahitabo sa imuha. Kini, IMG Vision Care. Libre lang ang frame. No, pila, mahal ang frame kaysa lens. So, lens lang imong bayaran, libre lang ang frame. So, katong ako last year, na-avail na ako ni siya, ang ako lang gibayaran no, is 2,400. Lens lang akong gibayaran 2,400. So karon nagkuha na pud ko sa akong another ano kay nigtaas na pud akong grado. So ako lang gibayaran 2,700. So naka-discount ko og 3,500. So dako na kayo ang discount kaysa akong gibayaran nga lens lang. So ana na siya kanindot. So naatag diri sa Davao ana sa De Los Reyes Optical sa SM Lanang. And then kini pag once member ka ni IMG libre lang ang mga consultation, bisan pag adlaw-adlaw ka, magpa-check up sa Kaiser Medical Center, libre lang. Sa ano po? Maka-discount po ta sa medical services. Ikaw o ang imong family, no? So, dili lang ikaw maka-discount sa mga medical services, pati ang imuhang family. So, next, kini, pinakanindot. Pag once member ka ni IMG, automatic na anak kay investment sa Soldivo Funds na 1,000. O, diba? Naiuban nga, mamblema jud unsaon na og pag-start magtigom unsaon na og pag-start mag-invest gin dili ka mamblema kay automatic na nakay 1,000 nga naka-invest sa Soldivo. So naara sa imuha kung dagdagan nimo na siya 500 ba 1,000 ba no dili pud siya necessary na every month naara sa imuha mura ra kag nag-savings dira sa Soldivo pero at least legit siya tapos naapod siya interest. Okay, mohon pud ni siya ang number 16. Healthcare products and services, kini siya pinakanindot nga healthcare. Asa ka mangita anang pito lang ka katuig, 7 years lang ka mag-save para sa imong healthcare. Tapos ang imong ginasavean lang puno healthcare pero nana kay life insurance. Kung if ever man may mahitabo sa imo ha, bisan pag dili nimo mahuman ang 7 years, na ay madawat imong family, no? Ma kung madisgrasya ka, naa puli madawat imong family agad-agad. No, times 2 pagani ang imong free na life insurance diri o asa ka ana. Healthcare lang imong gibayaran na nakay free na life insurance. Okay, tapos ang nakanindot pa jud ani niya, dili lang free life insurance. Kadto imong gihulog sa 7 years lang no, after pa magmature, naa pa kay makuha ato. Sumabalik sa imuha imong gihulog with interest. O asa pa ka ana? Nagbayad lang ka para sa imong healthcare na nakay free nga life insurance tapos ug dili nimo magamit ang healthcare, mahimo pa nimong pensyon. Mo na siya pinakanindot, mo na nakanindot sa Kaiser International Health Group. Tapos ang number 17, Manila Bankers Life. So mo po ni siya ang pinakamura nga life insurance. Next is na. So number 18 naatay mga kung gusto ka mag-invest sa mutual funds do di ba? Ana ko ganina learnings jud diri sa IMG. So libre ang mga investment seminar diri sa IMG. Kung gusto ka mag-invest sa mutual funds, pinakanindot pod kay zero entry fee. So wala kay bayaran na charge. Pwede man mag-invest ka diretso dito sa mga mutual funds company, pero mas nindot kung wala kay charge na bayaran, no? Pag member ka sa IMG, kay og dako ang imong i-invest, dako pod ang charge nga bayaran ana, no? Pag pero pag member ka sa IMG, one time lang ka magpa-member, wala kay charge nga bayaran diri ah pag mag-invest ka sa mutual funds. Okay, kung gusto pud ka makakaton about sa stock market, so napo tay mga free investment guidance, libre pud ang mga seminar, so diri makakaton jud ka sa mga investment unsaon pag-invest sa stock market. Next, ayan, maka-discount pud ka sa ozone therapy, no? Maka-discount ta diraa. And then diri, pag magbayad ka, labi na sa mga IMG transaction, sa Palawan Express padala tungod kay partner na ni sa IMG, Palawan Express. So, maka-discount ta na. Mas dako ang discount pag dira ta magbayad sa Palawan Express padala. Pag IMG transaction lang. And then,
Makasave pud ta sa mga non-life insurance. Makadiscount ta dira ah, kung ikaw na kay kotse, makuha ka car insurance, travel insurance, fire insurance, personal accident, band and marine cargo. Makadiscount pud ta dira ah, sa mga non-life insurance. So next is makadiscount pud ta sa real estate. No, kung gusto ka mukuha og kondo sa SMDC, Ayala Land, DMCI, maka-discount ta dira ah, pag once member ta ni IMG. Okay, diri po sa Heaven or Infinity, so special discount on memorial lots and interment packages. So kung ganina, mga life insurance, natin mga libre nga life insurance, diri na apod tayo memorial lots. Pero sa Batangas pa lang ni siya available. And then discount on special courses. Kung gusto ka makabalo how to talk online so that networks like you and people love you and buy from you. Dira, kung gusto ka mo take ana nga course, no, special courses, so maka-discount ta. And then, passive selling, how to create 24/7 selling machine that multiply sales on autopilot using the power email marketing. So maka-discount po ta, dira. And then, sa number 27, kung gusto ka na makahimo og imong kagwaling book, no, so maka-discount po ta dira kung gusto ka mag-writer. And then, kinipod siya sa business through real estate. Maka-discount po ta dira. And kini, number 29. So, pag once member ka ni IMG, napun ni siya, libre lang po ni siya nga benefits. So, pwede ka, dakong tabang sa imo si Everest, no, kung nakay mga parente, nga mamatyan, di ba? Mahal man jud kayo ang mga kanang mga lungon, mga memorial service, mahal man jud na siya. Pero pag once member ta ni IMG kini, ikaw ang magbuot pila lang yung bayaran. So in case na ay mamatay, simba ko simbo ko lang palayo, umujuta kabalo no, at least makatabang siya sa tua. So unlimited ni siya ha, pwede mapahiram sa atong mga relatives bisan dili sila member. Ikaw lang ang member, pwede nimo mapahiram. So ang buhaton, moingon lang ka nga bisan ang bayaran lang nimo, ikaw ang magbuot pila ang bayaran, moingon ka nga 18,000 lang akong bayaran. O 18,000 lang yun imong bayaran sa punerarya. Tanan-tanan na siya memorial service, ang mga purlon, lungon, imbalsamar, tanan na siya memorial service. Wala kailangang bayaran kung unsa imong gidiman sa Everest, mo lang to imong bayaran. Kay si Everest mangita og punerarya nga mo cater sa imuha anang kantidara, no? Mas nindot siya. Tapos dako pong tabang labi na sa mga relatives nato nga walang wala. And then APS kana asset preservation service, mo tong giyong ganina kuna kay mga ari-arian, di ba? Maka-discount ta dira sa APS. And then IMG auto program. So kung ikaw nagplano ka mo palit og sakyanan, no, installment man o cash, pag idaan nimo sa IMG, pag once member ka ni IMG, maka-discount ka. So naami diri no, naka-discount abansa, naka-discount siya 100,000. O di ba? 100,000 ang discount, dako kaayo. Okay, next. Napotay mga, syempre, napoy mga rewards nga ihatag si IMG, di ba? Kung gusto ka maging financial educator, nakay sariling business, on your time, wala kay boss. Imuha dyan ni sarili dyan business, no? Dili na kailangan mag-adtog office kaya pwede siya online system. Tapos, makatabang pa ka sa families and then achieve the income you want. So, kung unsag yun mong gusto, no? Ma-achieve nga, pila mong amount gusto ma-achieve, nga income ni mo, pwede ni mo na siya trabahoon. Pero, trabahoon dyan ni mo siya. Kaya wala man dyan mag-success kung dili ni mo siya trabahoon. So, and then become debt-free. Of course, mawadaan siya utang dire. Mawala ni mong utang, debt-free na ka, tungod kay financial educator ka. And then, travel the world. Ayan. Kung ikaw mahilig mag-travel-travel, no, there is IMG, naapod tayo mga travel-travel, no? So, akong mama, akong nadala dyan sa Singapore o sa Malaysia tungod there is sa convention sa IMG. So, mas nindot siya tungod kay pwede nimo madala imong family, mag-travel mo. So, muna yung nakanindot there is IMG. And then, naapod mga vacation. Libre lang ihatag ni IMG as in tanan dyan libre. Ticket, hotel, pati allowance, libre. No? Food and hotel, libre lang dyan ilahatanan. So, muna siya free vacation na ihatag ni IMG. So, pag once member ka ni IMG, mas nindot dyan siya kay makuan dyan mo ang mga travel-travel, no? Kung hilig ka sa travel. And then, world-class recognition, of course. Muhatag po ang recognition. I-recognize po ka ni IMG kung
naabot tayo buhaton diri, no? Kung financial educator ka. Become financial educator, i-recognize ka na AMG, so naay mga rings, millionaire rings nga ihatag, pins, watch, and then libre nga car. So mas dindot man jud og libre, no? Kanang wala na kay bayaran jud ba, as in libre lang jud ihatag si mga. So muhatag si AMG og mga libre nga car. Kini siya, pinakanindot. Last benefit is ang free nga healthcare, no? Asa ka na, every year wala kay bayaran, pero naa kay 70,000 nga free healthcare, no? Every year per illness pa siya, no? Kada sakit na ay 70,000, pwede pa siya mahimong 100,000, pwede pa siya mahimong 150,000. So pag once member ka ni IMG, mahibal ang judi mo na siya tanan, no? Mo sumaw na ang 35 benefits ni IMG nga ma-avail nimo pag once member ka niya. So kung feeling nimo makatabang siya, no, be one of us now. So magpa-member na po tayo. Okay. So unsay na ano pag may once member ta ni IMG, naa kay kaugalingon nimong portal, na kay sariling user ID, na pod kay password. Unsay naa sa sulod sa portal? Kini siya sa akong husband. So naa dira makabutang ang pila imong investment sa Soldivo, pila imuha ang imuhang Fidelity Life Insurance nga 50,000, ang Everest na pwede nimo mapahiram unlimited, tapos Manila Bankers Life, no, na ay 200,000, pero ikaw pag once member ka na IMG, automatic na akay 100,000. So among at 200,000 nami, pwede nimo na siya mahibalan pag once member ka na AMG, pwede pa pud siya mahimong 300,000. So naay Manila Bankers Life, kana IMG Vision Care, no, kung gusto nimo i-avail tong free na frame, so 2 frame per year. And then naa din naabot tay Kaiser Medical Center na card, no, pwede lang nato na siya ipakita kung gusto nimo i-avail tong mga free na mga consultation, no? Napod tayo Dominitol, napod tayo Kaiser. Muna siya ang atuang policy sa Kaiser International Healthcare. Okay? So, man ako, unta, no, naamoy nasabtan, unta pod, nga i-apply na pod nato sa atong kagalingon, para ni sa atua, para sa atong family, para sa atong future. So, kung nakatabang sa inyo, ha, ay kung nakatabang sa amua, of course, makatabang pod sa inyo, ha. So, dako siyang tabang, labi na sa mga finances nato, no, labi na ang mga libre nga mga benefits ni IMG, dako na kayo siyang tabang sa atua. So, once again, thank you, and to God be the glory. So, money ang akong Facebook, pwede ko ninyo i-add sa Facebook. My name is Lovely Rose Blaser. So, ang ipon na tumasinso nga Facebook page. Ang YouTube channel sa akong husband, Financial Nurse Leo. May Gmail account, lovelyblaser@gmail, and then ang ako ang contact number. So, thank you, and to God be the glory.